So bisan kita nga niya paningkamutan gyud nato nga sa matag higayong maminaw tas pulong sa Ginoo. Imo gyung maha huna-huna pag-ayo, mapamalandungan pag-ayo nga kining pulong nga akong mapaminaw ako gyud ning maikinabuhi. Nganuman, ang nahimong walay kapuslanan, ang relihiyon, ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa kinabuhi sa tawo, sa diha nga ang pulong sa Ginoo wala maikinabuhi sa tawo. So magpabilin siyang relihiyoso pero wala siya relasyon sa Ginoo. Amen. Sabtan nato na mga igsoon. So nining tungura matutas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, atong ablihon ang atong mga Biblia. Atong ablihon ang atong mga Biblia mga igsoon sa John chapter 14 verse 1 to 3. John chapter 14 verses 1 to 3. Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3. Kinsa di ay walay Bible, pangayo mo sa ako unya hopefully mga igsoon basahon po nato sa itong panimalay niya sa atong pagsimba atong dadon pod. So itong walay Bible, pangayo mo kay natay Bibles mga igsoon. So ningon diha ang Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ready na ta? Sige akong gihangyo ang tanan, mubarog una ta mga igsoon, manindog tang tanan. Ingon ang uno, og miingon kanila si Jesus, ayaw kamog kaguol. Kanang na si Muntapad, ina paminaw kay gulanon ra ba ka? Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Verse 2, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak og muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko kamo sultihan niini. Verse 3, og kon atoan na ako didto og makaandam na og dapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atoa usab kamo. Atong usbog basa mga igsoon ng verse 3, og kon atoa na ako didto makaandam na og dapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. Magampo ta? Ato iduko ang atong mga ulo. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang among gininhawa kusog, ang among pagpanulti, panglantaw, pangdungog, ang tanan nga niya namo, ang pagkaon nga among gikaon, tubig nga among giinom o Dios, ug ang hangin nga among giginhawa, kining tanan gikan kanimo. Og wala mi bisan unsang ikabayad diha kanimo sa imong gihatag namo, gawas lang sa among pagsimba og pagpasalamat. Nagaampo kami o Lord nga among pagampo og pagsimba karon imo ning dawaton aron malipay sad ka. Og salamat usab kaayo nga niining tungora manudlo ka sa matag usa ka namo. Ginamit ang imong mga pulong. Nagampo ako o Ginoo nga ang kada kasing-kasing mahigugma kanimo og sa imong mga pulong. Amahan, tagay kamig langit nun nga kaalam. Himo ang kining imong mga pulong. Maghupay sa among mga kasing-kasing magulanon og masulubon. Magtudlo usab ni kanamo aron matulid ang hiwi namo nga mga pagkinabuhi og mga prinsipyo. Bansayon mi niini sa imong mga pulong Ginoo og himuon nga mabadlong sa among mga sayop nga mga pagkinabuhi. O balang Espiritu, kung gihangyo nga ikaw magapamuhat sa mga kasing-kasing samtang ang imong mga pulong karon igasulti. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Panglingkod ta mga igsoon. Unsa ka man inigbalik sa Ginoo. Unsa ka man inigbalik sa Ginoo. Unsa man ang pangutana, unsa may imong kahimtang, unsa may imuhang sitwasyon, unsa may hitsura nimo, buhi pa ba ka inigbalik sa Ginoo? Nagapangalagad pa ba ka inigbalik sa Ginoo? Nagbasa pa ba ka sa mga pulong niya? Nagampo pa ba ka? Nagpadayon ba ka sa imuhang gimbuhaton para sa kimayaas Ginoo? Nagpabilin ba ka nga
bulag sa mga kalibutanon og nagkinabuhi alang lang gyud sa Ginoo sa iyang pagbalik, o kundili bahinuon sa iyang pagbalik sa pag-abot sa atong kamatayon. Mao na yung mga pangutana nga atong pamalandungon. Now, kitang mga ginikanan ingong amen. Sige atong kusgon, mga ginikanan. Kitang mga ginikanan iniglakaw na to sa atong panimalay. Muingon gyud ta sa atong mga anak, nak, kini hugasan ni labhito silhigon niya to mangdaob dito sa likod. Ikaw pamugaw niya kahoy inigwan na to kay mo hapit ng tang-ulan magpahimulos tag pangahoy. Unya kato niyang wala nako gihuman dito. Kuno to hinluan tong babuyan. Naa sila'y ibilin before sila manglakaw. Ini kahapon pag-uli sa maong amahan or pag-uli sa maong inahan nga nagbilin siyag mga kasuguan, pag wala na nabuhat unsa kahay iyang bation. Inigabot niya wala na hinlui ang kusina, gilangaw ang mga hugason. Wala na silhigan ang likudan, hugaw kayo ang balay, unya ang iyang naabtan na naglaway nga nangatulog sa sofa. Ang iyang naabdan nga mga anak gabidjukir ga tagay. Wala na tagay. Ay namog tagay-tagay niya. Siya palain. Amo na tabo. So, ang iyahang may tabo, ang may tabo sa iyaha, gikapoy na siya gikas trabaho, naguol pagyud siya. And then gigutom pagyud siya. May kaaway pagyud siya sa trabaho, nakabingkil siya dito sa trabahoan, inigabot pagyud niya, nagkaguliyang ang panimalay, wala gibuhat ang iyang mga sugo. Unsa kahay may tabo anang amahana nga nagbilig mga sugo? Ug unsa kahay ang himuon? Malamang siya pa inta pag-abot niya gikapoy siya, naguol siya kay naawayan gikapoy sa trabaho niya, pag-abot pag niya naguol na pud siya sa mot kay wala gitrabaho ang iyang gipangsugo, gipangbilin nga mga kasuguan before siya nilakaw. Unya wala pag linuto, siya pa naglungag wa pag kahoy, namugha pa siya kahoy, and then nagluto pa siya, and then unsa ka iyang bation? O kung dili siya kapugong siya ang kaugalingon, mukuha siya dito sangas biyabas, ratan, uway, o panglatuson niya ang iyang mga anak nga gibiling wala buhata ang ilahang mga assignments. Nakuha na to. And that is why ako mo honest ragyod ko sa akong professor ugma. Pero the rest ani nga time inighuman ani kutob sa na time, basa o niya himog mga report, kutob ra sa mahuman ako. Arong ugma. Kaya na maghuman man ko anitong mga report karon, o niya isubmit to before mo Monday. So, alas 11:59, o niyang gabi dapat masubmit. O niya, naapa ko almost 90 ka chapter nga basahon. Then, mag-exam pag yun may ugma, na pag yo'y special o emergency meeting rong hapon atong buol. Na po yung problema dito ba? Lami kayong ingnon ba nga, ano ang problema ha? Inyohan lang. Mano mamong problema na? Kaya di ako ang daghan. No? So, sige lang, mato ko dito, magdala hapon kog mga basahon. Nga, inighuman magtuon. Magtuon, kabalo mong magtuon, ay nag-memorize. Basaharag balik-balik unya sabta o gayoy nga na lang. Pag memorize nimo, nag-exam nalimot man ka. Pero katong nakasabot ka, di ba ka malimot, tama? Basaharag nimo. So, pero nagunaw sad ko, di ko gusto nga ma-disappoint ang professor. Kay munas ginahawag niyang paningkamot nga makat-on sad mi, mulambo mi. Munang always kong nag-communicate niya, Professor, di ko kamao aning Microsoft, unsaon maning pag-send, di ko kamao, kung asawa rin, bahala mo send. Ako rin himuon, ako rin basahon, ako rin nga na. Yung abot ako dito, explainan ako siya. Ingon siya na ako, di pwede, dapat ikaw yun makabalo, unsaon.
Lungag-lungag na mas lata ng amua, sakay-sakay og palwang uga. Wala man may gadget sa una. No? Na paningkamutan na yun. Kutobras maapas. Siya ray tigsen. Yang isen. Ultimong paghimo sa akong Gmail account. Siya'y naghimo. Pagpangutana, email ad nimo akong asawa. Number nimo akong asawa. ATM akong asawa. Puro akong asawa. Ug mawadan ko asawa ani usahaw na lang. Ningon siya ayag walaan ang cellphone nga imong gidaladala kay naa diha ang tanang listas mga password, mga maone mga number maone. Oh, hi. So, paningkamutan lang po. Nga naman, gibilin man, assignment man na, muni inyong buhaton. Bisag naa mo sa misyon, bisag unsa inyong gipang trabaho. And notice nga, ang qualification yun untaan wala pa kay pamilya, wala pa kay trabaho, o daghan kag kwarta, o nya plus bright kaayo ka. Nya kay, wala mong kaning upat. Kaya naaman ninyo So, paningkamutan lang ano man, gitagaan mag-assignment. Kaya bisag na amis misyon, na may basahon. Na may basahon nga, isabit nga summary. Pero ingana po, kagrabe ang pressure. Muna, og dili ka mag-ampo, og wala kay pulong sa Ginoo, ratol ka, mura kag saputon ka, na? Imagine magbasa ko niya mga bata magsinagitay sila magginokdanay di apay ka kumbo dire gabunal-bunal are dire sa na-train na good lang ko nga magbasa bisag daghan nga kaguliyang sa palibot. Yung palibot mga igsoon niya. Mo to nga kagahapon nagbasa ko. Ningon magdadi si Rachel. Pastor, naas Gerson og si Kuya Dan. Kaya basta manganhin na sila, manarbaho man ito na. Di mo na pwede na mo, pamauli mo kay busy ko. Pag, kuha na, magsugo na sila, istorya may kay inaog na, magtaod ugan. Ni abot si Rogelio, kasamot. Trabaho kita. Trabaho kita ni. Mo to, trabaho may. Pati si Pastor Alwin, gabasa-basa to dito, ay, apil. So, unsa man ang mahimo nga bation sa usa ka imuha nga professor ingon nga ikaw estudyante na kay gihatag nga assignment wala nimo buhata. And then kinirabang tao mga igsoon di mahutdag excuse. Kuan man good, sakit akong buhok. Napiang akong buhok. Tagag excuse. Unsa may bation sa leader kung naa siya gisugo sa iyahang mga followers nga dili nila buhaton. Siyempre, mag-uol gyud mga igsoon. Diba? Amen? Now, karon, ang atong Ginoo miani siya nagpakatawo para nimo ug nako. Ang atong Ginoo niani wala magtukod og Jollibee, 7-Eleven, gasoline station. Niani siya gitukod ang imong relasyon og akong relasyon ngadto sa Dios nga naguba tungod sa sala. Munay rason nga niani ang atong Ginoo. Gituluan ta niya unsaon ang pagkinabuhi. Pagkahuman, nag-anto siya og namatay dito sa cross sa pagbayad sa atong mga sala. Ug unya ningon siya mobalik ako. Sadya nga kayabo na siya, gikayab na siya kanan mobalik na siya ngadto sa iyang gingarian. Sa katapusan nga mga kagabion sa pagpanudlo niingon siya. Ayaw kamog kagool. Salig kanako og salig usab sa akong amahan. Di ba mo na gisulti sa atong Ginoo? Nga naman kang kasigig kagool. Be, klaruhan na itali, be. Pastor, tagsara gyud may magkita ni Noynoy Aquino ug ni Cory Aquino. Kay ang akong makitaan kanunay pastor si Emilio Aguinaldo Ragod. Ang kinsa man ang naas 20 pesos? Na may 20 da, tanawa ko no kinsa na. Manuel L. Quezon? Ha? Say Pukot. Manuel Pukot.
Wala, sige kung kakagool, pastor, kay 20 pesos sa kanunay na ko ikatagbo anong kinabuhi. Amen? Pastor, sige kong kakagool kay kini akong mga anak. Pastor, sige kong kakagool kay kini akong mga bayronon. Dili lagi mahuman ang atong bayronon. Nga naman, sige mo pangutang. Hapit na maimpas, mangutang ng puta. Tinoon bitaw na mga igsoon. By the way, kung maghisgot yung kag-budgeting bayronon, na kinagrabihan. Atong ni aging simana, naingon ko ninyo, dili sa ko mopalit og siminto. Pero nanay, siminto diha. Kaya nga naman, mopalit ko og ligid sa sakyanan. Kay sila man unta to mopalit. O nya, pagkahuman, naingon you use the car. And then, ikaw na may gamit, anak. Ikaw na lay palit. Sige na lang, okay. So, nipalit ko og ligid. Karon kay ang ato nga kana nga blue nga sakyanan, ang engine support niya kanang murag mga busing nga guma nga naga-connect sa chassis, sa skeleton sa sakyanan, ngadtos makina, may mga busing man na siya nga murag mga ligid sa sakyanan, gahi kay murag guma, ito mo color nga daot naman, nga ta na ba? Nga bulok na siya. So, kung dili ka kamaong mo timing sa pag-drive sa blue, mukurog og ayo ang makina, unya gubo niya ang sakyanan. So dapat before siya makadagan, daghan ang gas nga imong mahatag. Kay kung gamay ra, mukurog lagi siya kayo. Inigkurog niya, hulugon niya tanang taya. Mga taay, di mo taya, taay. So nitabo, ang mga bolt niya iyang pangluagon. O niya, mauna nga, kay, na ligid man tong nauna, wala na palitio ka ng tong engine support, ang nahitabo mga igsoon, gibali niya ang mapler. Maunang, ganiha, baling kusugan no, murad agasakay o dump truck. Gingana ang sakyanan. Na? So, asa man na mo gipangwat na? Gasolina, kuryente, tubig, pagkaon, magunsa. Asa man na gipangwat tanan? Mga bulaton, dire sa ato ang offering. Unya kay si Emilio Aguinaldo ramampoy mo. Ako sa tingalan? Si Manuel L. Quezon ramay mo. Are! Opo yung simba-simba ni si Corey Aquino. Sumunang inig maglisod. Kinagrabihan yun. Ganin, abot na itong bill sa tubig. Awa pa ito na bayre. Munang, ingunanar na mga igsoon. Munang, ako nagadasig sa inyo. Anyway, ang tanan ninyong gidalas Ginoo, makakita man pud mo ana. Magsigitag, mag-extension tadre, magtrabaho tas likod. Hinig human ang kalsada, mag-covered court tas likod. Wa pa man tay atop, di simintuhon na lang daas ubos. Ayun na mo, pangatok, kabawan, manula, mag-basketball. Sig pangayog, 20 sa asawa. Kay mo duwa to. Na dagan lagi tag baton ani. Ngano man tungod kay para man na sa kay mayaan sa Ginoo. Problema kay usahay mo gud mga igsoon na kanigyod. Kanang tanan nga naghisgot kabahin sa mga paghalad, sa mga ikanapulo, mga kasuguan na sa Dios og paagi sa pagpanalangin niya sa iyang katawan. Pero kay di man ta mo buhat. Kaya itong una-una alkanse ko ani. Sa mga naa sa gawas, kamo, nagdala mo dire sa inyong mga halad, sa inyong mga offering, sa inyong mga ikanapulo. Pastor, unsa ganin ang ikanapulo? Na kay moabot nga 100, ang 10 pesos ana imong iuli sa Ginoo. Mao man ay instruction sa ikapulo sa Genesis o sa Malakay. Sa time ni Abraham, nga na. Kung naa kay 1,000, di ang 100 mo imong ikapulo. Lahi man putong imong offering. Kaya ang ikapulo ningo mang iuli sa Ginoo. Sa ito ba dili mo? Na kay mahadlok man ta ana. Ang uban mo yung rabajok, scammer ba yun na? May rabajok si pastor ay mabulahan na. Sultian mo na ko. Kung itugos Ginoo nga ani ko dinhi magpastor sa tibok na akong kinabuhi, praise God. Pero kung balhinon ko sa Ginoo, praise God gyapon, kadi man ko magbalibad ni Lord. Pero hangtod nga naa pa ko dire, ang panalangin nga mag-abot ani nga templo, makita na ninyo, makafeel pud ta ana. Magtukod ka ditong balay. Nya pastor, wala gyud koy ikaatop.
Unya na ipanalangin ang templo. Sigurado na na. Dahil pastor ay nanambok. Nya karong naniwang na pod. Tanawa. Naunsa naman tao na, oy. Nakabalo ka o dili nimo na himuon bisan pag unsa kadako nang maabot nimo makabantay ka kulang gihapon. Kulangan gihapon. Kulangon ka. Muna nga mantas na apa ko dinhi. Mao bitaw tong kabalo mo sa time ni Duterte lami kayong ibayad og tax sa gobyerno. Napa mo? Nga naman. Adi man kita maingong ang tanang mga opisyal diha sa gobyerno dili korap sila tanan gyud limpyo. Na gyud masagol diha nga korap. Amen. Kana ganing meeting sa Senado alas 9 maabot kag alas 9:01 gikorap na nimo ang usa ka minuto. Kana ganing magsimba na hapit na mahuman ang wali mo pa imong giari diri sa church nakorap. Nakurakot na nato si Lord. Naapa mo diha? Lami kay ibayad og buhis. Basta kabalo ka, dili kurap. Kurap. Ni agi, pastor, mo hatag po ko pastor, mo tampo. Ingon ko niya, sir, di ka na mo kauban dire sa sakop, dire sa church. Kung mo hatag ka kwarta, di ko mo dawat. Kay ako sa akong kaugalingon, og magpamastor ko, niya nga akong mata naa sa kwarta, mundang ko pamastor. Kadaga na kayong nadaot ng mga alagad sa Ginoo tungod anang kwarta. Na? Bisan magpagasolina ko, resibo, unang-una. Nganong magparesibo man ka, parang makabalon na kagpilay mo magasto, og malimot ka, imo man tong tanawon. Og naa na nas resibo, isuwat pa dyan mo dito sa notebook. Mangayo na ang SEC. May unag yearly, unsay tawag ka na? Statement, financial statements. So, report ka dito nga mauni ang nag-abot arong tuiga, mauni ang expenses. Uy, deficit man, ambot lang. Basta na deficit ana, na mga tawong gigamit nga maoy mo provide ana. Ingana na siya. Nya, ikaduha, anong mangayo makagresibo? Aron nga kanang establishment, kanang Petron, kanang Shell, o asa ka kapagas, insakto ang buhis nga ilang mabayras gobyerno. Kung di ka mangayo resibo, ang ilang buhis nga gibayran, kinatibukan, wala sila naghatag og buhis sa kada resibo, sa kada nipalit. Kaya may resibo. Kabantay ka, inigdawat ni mas resibo, sa ilalong basahan ay nakabutang VAT. Value added tax. Di mga magparesibo. And that is why, sa uban nga mga nasod, illegal sa ilaha, ang mga transaksyon nga walay resibo, kaya ang resibo, maoy, pasalig nga ang tax nagsulod sa gobyerno. Amen? Oh, napay uban, mga ukaw. Mga dayog, na, for example, ako, mapalit ko, ang ako nga, ato ko dito, mangumpra ko kabilya. Mayon, sir, tagaan ka na ko og tag 3 pesos kada kabilya. O nya, purchase ko kabilya 100,000. So na ako 300,000 nga kickback. Unsay naa sa invoice? I mean, unsay nakabutang nito? Ang ako rang gibayran, 170. Pero ang gibutang sa resibo, 180. Muna siya ay, kani, pag-construct ani. Magkabalo ka, ang kanang na ang gihatag ng mga ingunana, kung mangayo kag kickback, tuan na sa, ipalit ni mo isabaw sa pagkaon bitaw sa nagtrabaho. Og na isubra, idugang nagpalit materialis. Nga naman, iyaman is Ginoo. Iyan is Ginoo. So before may magtrabaho, masiguro na nako nga dapat natay bugas, natay pagkaon nga maone natay pang snacks. Kayo magtrabaho po do niya, manghuyab siya. Sa naman tao na oy. Na voluntaryo pag ginanga pagtrabaho kay halad sa kusog sa kinabuhi des Ginoo. Apa jud sila gikaon murag
Na bisan pag naa na yung materialis diha, nya wa may pagkaon moingon jud ko nila di sa taron. Kay daghan kog basahon. Saman, ngana ra na siya. Munang ayaw mo kagool ano kansi gyud ko ani. Asa kani na paingon. Aga og mangutana jud kag asa paingon. Makaibalo jud katanan. Sige. Kay dili kamo sabi gid challenge mo nako kung naa mo'y mga transaksyon pangayo jud mo resibo. Resibo gyud. Kanang mga sugoon ako oy pagkasin ng sakyanan pangayo gyud mo resibo. Kay mao jud nay tarong nga paagi. So padayon sa ta layo na kay ta gitulina no. Karon ang Ginoo sa iyang pag-anhi gibayaran niya ang atong sala, gitudloan ta niya sa mga langitnon nga mga prinsipyo, mga pagkinabuhi diha sa paghigugma tanan. Og unya before siya ni balik sa iyang gingharian, niingon siya, ayaw ka mo kahadlok. Ayaw ka mo kagol, ayaw mo kabalaka. Kinsa iyang giingnan ang iyang mga sumusunod. Pangutanan na si mong tabad, sumusunod ka ni Kristo, ingna. Amen. Say amen. Ang sumusunod ni Kristo giingnan ayaw kagool, ayaw kabalaka, ayaw kadlok. Nganong ka sige ka kadlok, sige ka kabalaka, sige ka kagool. Sumusunod mo an. Ang iyang sumusunod giingnan niya ayaw kagool, ayaw kabalaka. Ngano man? Sa balay sa akong amahan, ingon siya, in my Father's house. Sa King James ningon, there are many mansions. Dahil sa inyong Bible, sa Bible ninyo, unsa? Daghang lawak. So, sa ubang Biblia, mansyon ang gihisgutan. Na ayaw na lang po naglalisi ng kwarto o mansyon. Ay importanteng nalangit ka. Na pastor, sayop ko na imong Bible, kaya ang gingon rin mansyon, kwarto ra imo. Saan po na ako ng mansyon? O kwarto, o gunsay na dito. Pwede na kanig walay balay, basta kay nakas langit, kay wanay ulan, ubo, hilanat, panuhot dito. Sunod niyang gisulti mga igsoon, niingon siya sa verse 3, o kung atuan ako dito, og makaandam, nagdapit alang kaninyo, na, si Lord to dito, gaandam, ang iyang giandaman, walay pagpangandam. Imagine na giandaman ka ni Lord sa imong puyanan nito. Unya ikaw di ay dili mo adto. Mura ka ana og babae nga, uy gasabak ko. Namalit na daan siya diaper, namalit na daan siya mga wipes, biberon, tanang mga galamitos bata. Nagpalit pa ko daan usa ka box nga gatas 0 to 6 months. 14 ka bulan na nawa man ko ng anak. Kasi gira di ay kaon mo nang nidako kagayo. Una pa mo? Usaon naman lang, si Lord gaandam dito. Unya ang iyang giandaman, dili mo adto. Wala ni dawat sa Ginoong Jesucristo, wala nagkinabuhi, napay mga nidawat sa atong Ginoo, wala nangandam. Unya sa pagbalik sa Ginoo, unsa may imong kahimtang, unsa may imong itsura, unsa may imuhang pagkinabuhi, nagpadayon pa ba ka? Mao man ni. Mabitaw nga, natay mga pag-ampo nga Lord, mag-aalagad kami kanimo hangtod sa imong pagbalik or hangtod sa imong kamatayon. Kay kung moabot ang kamatayon or ang Ginoo mo balik nga wala ta nakaandam, sigurado ni mga igsoon, manubag yun ta. Nasultian mo na ko, si Jesus Christ mao ang King of Kings. Siya ang nag-ingon, ako'y mag-andam. Inig kahuman, kuhaon mo na ko. Nainindot mga igsoon. Ingon man testimony ni teacher ganina nga 3 weeks ra, nagkauban mo sa imuhang my love. Wow! 3 weeks, gyud. Unya, nibiyahe na po siya. Nakabalo ka? Kining atong mga minahal, kinabuhi, pag naas ubang dapit, inig mamauli, di mo paibalo, arong surpriseon ka, kay mas malipayon ka, kung surpriseon ka, tama? Kay kung paibawon kang mauli siya, magkarakar, unsa man ni magpa-straight kog buhok, magkuan sa ako, mag-zumba sa ako, may sa ako, imuuli ra ba?
Hinluan ning balay, surpriseon ka. Ang atong Ginoo sa iyang pagbalik, surprise! What if sa pagbalik sa imuhang partner, naa kay giagbay-agbayan? Naa kay pakisa ko si imong suwang surprise. Now niuli si Brian, kana si Brian, ang iyang pangalan puro pangalan, walay apelyido o middle name. Pero kabalo mo kung sa kamaayo ang Ginoo, pag ang Ginoo na ipabor nimo, hatag nga kadaugan. Di ba lisod mga apply kag trabaho puro ngalan, wala kay middle name, wala kay apelyido? Iyang pangalan, Brian Robert David. Kisa may kabuhat na imong ngalan, akong nanay. Kay gipadaplin naman ko sa akong mama. Kamu ba ipagawas ra ninyo sa taguangkan niya ipadaplin? So lisod kayo. Pagpang-apply lisod, sige pag yung guba ang kasing-kasing. Kay naay minahal nga gimahal sa uban. Mga ingana. Sige broken. Niabot to sa time nga kanang bata na ay suicidal siya ato nga time. Hapit mo ambak sa gidyotihan nga barko. Ay may nakahunan na siya mga ingana. Pero gible sa Ginoo, nakaroon ni pauli. Nganong mo ani na siya dinhi tungod kay sa estudyante pa na siya, hangtod nagpang-applyan na siya, nagkawala-wala na siya. Every time nga mo chat na, pastor, mauli ko dia, welcome. Kaon ta dire bisag unsa, dako kay ning kwarto sa church. Mo ni ang kwarto kinadakuan. Kamo yung kwarto dito. Ano ni kwarto niya? So, kaduha na niyang sakay karon. Na pag-uli niya kay wa man po nagpaybalo. Iyang kakonsabo si Jimar. Na under Jimar. Tongga lead direct praise and worship. Si Janje, tong operator tong laptop tong likod. O niya si Ado, silang tulo. Gimotor nila, may pabala. Martes, tong Martes. Prayer magputo na mo. Mura magjug na ay tao sa gawas ba? Ang ambot lang po dato ni mami. Basta kay niingon siya, na si Brian. Na si Brian nga mo pa'y pagkatulog na akong siga na akong mata. Mura man tuog na itawo sa gawas. Gipasiga na ako ang suga. Bandaghanam ang nanagan padong sa likod. Nanago ang nangabilin duha kadagko nga malita. Si Brian gid tinaora. So di ka pahibawon og mauli siya. Kay og pahibawon ka di ka katulog, hinam-hinam. Excited kayo. Miyerkules pa mo abot sa airport. Lunes, tuwa na ka sa airport. So di ka paibawon. O niyang gabi Kuya Roger, maabot to si Kim, maawa na ron. Di, abot na. Na? Ingana. Unya, kabalo ka, samtang tuwa siya sa layo, paminaw, samtang tuwa siya sa layo, naghuna-huna siya, lamia, ginuntag kauban na ko kanunay sa ko pamilya, kung naapay panarbaho, ingunaan ang sweldo dito sa amuha, dito ragyo ko, kaya di ko gustong malayo sa akong minahal, amen? Ikaw po, nga naa sa inyong balay, maghuna-huna, sad ka, landuta, manutag dili na lang manglangyaw, inigabot dire, maggasolinahan na lang kung makaipon, din na lang, mag-business na lang, di na manglangyaw. Nga naman, gusto nimo nga ang imong minahal, makauban nimo sa kanunay. O nakaibalo ba kang gigugma ka pag-ayo sa Diyos? Ningon siya, nag-andam ako, inig kauman, kuhaon ka na ako, kay, kung asa ako, tuwa ka usab. Muna'y pangandoy sa tong Ginoo. Walay Dios, walay Ginoo nga nangandoy, wala siya nangandoy, nga magbulag mo, impierno ka, langit siya. Ikaw po, wala nang andoy mo ato kag impirno. Ang ato lang pag kinabuhi mo ipaingon dito. Amen? Ano ni mga tao, Lord, tagaay kog maayo kayo nga healthy nga atay, healthy nga baga. Di mo undang og inom, di mo undag panigarilyo, di mo undag suyok. Nag-ampog, healthy nga baga. Nagkasinabot pa ba ta? So, unsa man ta? Samtang ang Ginoo to dito nag-anda mo niya mubalik siya kay kuhaon ka.
Gaunsa man ka samtang gaandam siya. Ikaw ba nangandam? Ikaw ba nagapangalagad? Ikaw ba nagkinabuhing hinlo? Naglikay kas mga butang nga di gana ng Ginoo? Tanawa. Hello? Pag ani sa Planet Shakers, malipay gyud kayo ko magtanaw kinadaghanan sa mga Kristohanon oy. Nga nagdayeg, nga magsimbas Ginoo. Pero one thing nga na-realize nako, di na pwede rong magsimba nga way cellphone nga nagvideo nga na. Kato mga sa una ba nga, magdayeg ra gyud ta nga Lord, nga nagawas noon. Di na pwede magsimba ron nga walay cellphone na nga na. Gaya nga na ang cellphone tanan. Adto mga concert. Nga para sa Ginoo. Gaya nga na tanan. Hala, ninduta kayo. Sulayan na to narong Sunday dire. Pangan na ma, J. Mara dire. Ano to? Tuwa man akong manghod. Gaya nga naman siya. Si Maridel, huwag nga akong pagkumangkon. Ano ba? Nga naman. Di ako dire. Pagpahibalo ba sa mga kakaubana, social media, nga na ako dire. But ang worst mga igsoon, kini. Ang purpose nga mo doon nga na kay, makauban na tog simba ng mga banggiitang gipanggamit sa Ginoo. Ang Ginoo may labaw gid sa tanan niya, kana sila gipanggamit sa Ginoo. May purpose no? Magadto ta. Pero mura kog natuok ba nga maghuna-huna. Imagine na. Manag-uyab mga to dito kay magsimba pagkahuman mag-check-in. Mo bitaw mga igsoon nga hanggat mapugna nimo ayaw sa. Kailangan kay na magsimba ka, magsuroy ka, walay magbuot nimo, marongsen ka, way masuko. Bisa kung sa imong isuot, pwede wala may yung kabadoy po nimong tanaw na imong suot. Next time ako imong pilig suot nimo. Di ba? So, nay pangutana, upat ka pangutana gudto. Upat gyud ni ka pangutana. Kung nabiyaan ka sa Ocean Jet, last trip tog Cebu, kauban nimong uyab. O sa yung buhaton, una, manglangoy mong duha uli og Negros, o uli og Bohol. Ikaduha, mag-hotel mo, duha ka kwarto. Pwede? Pwede. Ikatulo, usara ka kwarto, nga namon duha. Kunya mag-prayer and fasting mo kuto buntag. Or ikaapat, wala bitos, pastor, way nakakita, mga yor niya tagpasaylos, Ginoo. Nya, gikang gadayig. Turn it up. Usa itong ganda ha? Any other. Hallelujah! Praise God! Paghuman, tuwa, nagpakasala. No? Nakana siya mga igsuon, mga pasidaan lang punta kinamang tayo mga daghantag mga kabatanunan karon din eh. Amen? Kinalisudan jud kaya nang unya mga babag mangguna siya mga pag-ampo, mga babag sa panalangin. Ining abot sa panahon nga si Lord mo maningil, di ra magyud ta makahuna-una bitaw Lord atong kuan nakasalaman mi, pasayloa mi. Di na makahuna-una, mo yun mano gigani mo kanimo Lord. Naa pa mo diha? Kinagrabihan, kinabibuhan. So, na ako'y isulti sa inyo before ta mamauli mga igsoon, I mean, niya ipaabot ang Ginoo sa to, pinaagis iyang mga pulong. Tanawan eh. At tuwa inyong mga Biblia sa 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9. Ikaduhang Samuel Kapitulo 9. Si Haring David, napuli siya ingon nga hari sa Israel, ug ang iyang gipulihan mao si Saul. Si Saul may anak nga si Jonathan, napatay man gihapon sa gera si Jonathan. Napatay. Og tungod kay si David nahigugma pag-ayo ni Jonathan, og sa iyang amahan nga si Saul, bisan kung si Saul buot siyang ipapatay, sa panahon nga siya na naghari, nangita siya og kaliwat ni Saul, anak baron, apo baron, or kinsa, kay iyang pakitaan
og mga pabor kaayo tungod ni Saul og ni Jonathan nga iyang mga hinigugma. Kinsa si Saul? Ang kanhi nga hari nga gipulihan ni David. Kinsa si Jonathan? Anak ni Saul nga best friend ni David. Ingon si David, pabatay kaliwat ni Saul nga nabilin. Kaya kung naa ako siyang pakitaan sa kaayo, tanan nga mga yuta ni Saul, kaya ako na may hari, akong ibalik niya. Ugun sa iyang gusto, sa palasyo siya magpuyo. Busa, nakakaplag sila usa ka kaliwat ni Saul, nga bakol. Kay sa panahon sa gera, bata pa kaayo ni siya, ang iyang pangalan si Mephibosheth. Gipunit siya og samtang moikyas na sa pagdayon ng dagan, nahagbong siya mo nang nabakol ni Mephibosheth. Si Mephibosheth, gikan sa kaliwatan ni Saul, nga mao ang kanhing haring gipulihan ni David, nga buot mo patay kang David. Nakasinabot ha? So kung maghisgot ag paghigugma sa kaaway si David, good example kayo. Why? Patyunon siya ni Saul, apan ang ibiyang ibalik ngadto kang Saul paghigugma. Gani, duha kay gayon nga pwede niyang mapatay si Saul. Wala niya patya tungod kay si Saul pinili sa Dios. Nakaron wala na si Saul. Si David na ang hari, nangita siya kaliwat ni Saul. Lingon siya, naabatay kaliwat pa ni Saul, nga akong mapakitaan sa akong pagigugma sa iyang lulo o sa iyang amahan, nga akong best friend, nga mao si Jonathan. Naa pa ba? Naay kaliwat? So, lingon siya, si Mephibosheth ang bakol. Naay apan. Kanang naa sa imong tapat, inapaminaw sa ugayo, kay naara ba kay apan? Katong mga walay apan, una na mo uli. Gaunsa mamodre. Kitang tanan na ay apan atubangan sa Dios. Basahon ako. Ingon ang 2 Samuel chapter 9 verse 1. So good. Miingon si David, may nahibilin pa ba nga anak si Saul aron pakitaan ko siya kaluoy tungod kang Jonathan? May usa ka sulugoon sa banay ni Saul nga ginganlag Ziba. Kisa yang ngalan? Timan ini si Ziba ha. Kana po kay pagtulunan makuha ni Ziba. Ingon diha, gipatawag siya ni David o giingnan, ikaw ba si Ziba? Mitubag siya, oo kamahalan. Verse 3. Miingon ang hari, wala ba gayoy laing nahibilin sa banay ni Saul aron ipakita ko kaniya ang kaluoy sa Dios? Mitubag si Ziba, aduna pay usa nga anak si Jonathan, siya usa ka bakol. Naay usa na bilin, naay apan bakol siya. Kabalo baka kitang tanan kani adto mga bakol atubangan sa hari nga mao si Kristo? Tungod sa atong mga sala, bakol ta sa pag-alagan. Di ta bakol magpakasala, pero mubuhat tas mga butang nga para sa Ginoo, mga bakol ta, di ta kabuhat. Karon kining usa ka bakol nganlag Mephibosheth, mga tubang siya sa hari, ikaw ug ako ang atong hari si Ginoong Hesukristo. Magpabilin ba't ang bakol nga karon nga giayo na ta ni Kristo? Ingon ang verse 4, miingon ang hari, hain man siya, mitubag si Ziba, anaa siya sa balay ni Maker, ang anak ni Amiel, didto sa Lodibar. Gipakuha siya sa haring ni Hari David. Miadto si Mephibosheth kang David, og miyukbo, og miingon si David kang Mephibosheth, og miingon si David, Mephibosheth, mitubag siya, ania ang imong sulugoon. So nagpaubo si Mephibosheth kay hari man niyang ikatubang. Verse 7. Miingon si David kaniya, ayaw kahadlok kay kaluyan ko ikaw tungod sa imong amahan nga si Jonathan. By the way, napabata? Nag-concentrate pa batag paminaw mga igsoon? Kining mga tao kaniadto, bisan pagdili ka sakop sa gingharian, kung naay kay gayunan nga makatubang ka sa hari, di ka pwedeng mosulti sa imong ngalan og una-una. Tawgon ka, ang imong itubag niya ang imong sulugoon. Bisan pag di ka niya sulugoon, ang imong itubag niya ang imong sulugoon. Buot gipasabot, kay siya ang hari. Kung unsay yang isulti, mutuman ka, kay imong giila nga siya mo'y hari nimo. Amen? Maunis Mephibosheth. So sa atong Ginoo, kitang tanan sulugoon. Di ba may si Lord? Oy, Gerson. Sama Lord, ako na pod. Gua po ka Lord. Oy, ngunong ako, kanunay. Na mahilin. Mahilin sila ka Lord.
Na sulugoon ta sa Ginoo mga igsoon. Nya iuli ko kanimo ang tanang yuta ni Saul nga imong apuhan og anhi ka magkan-anan uban kanako. Wow, nindot kayo no. Amen. Unsay maangkon ni Mephiboset? Tanan nga iya sa hari kani adto nga si Saul. Ihatag karon ni Haring David nganha kaniya. Og anha siya magkaon sa palasyo kauban ng hari. Pagkanindot, amen. Ningon si Kristo, mubalik ako. Aron og asa ako, tuwa mo, ato datas iyang gingarian, sama kang David, si Mephiboset, ari nakauban na ako, ari ka sa akong gingarian, ari ka sa akong kananan magkaon. Pagkanindot mga igsoon, nga ikaw karon naglingkod ya, someday, tuwa ka sa imong hari nga si Kristo, nakiguban ka niya. Ayaw mo pangandoy nga makamao mo sayaw ni Michael Jackson unya adto ka magsayaw sa impyerno nga na kadto sa impyerno. Mangandoy ta nga adto tas Ginoo bisag walay steps na atong sayaw. Kabantay mo magsimba ta dire? Bisag unsa? Ang uban nga dito, ang uban galukso, para nas Ginoo. Ayaw hilabti. Di pwede magdungan ta 1 2 3 Daigunta ang hari. Magingana tatana? Ayaw, oy. Magiyahay ta. Inihap pa ning atong moves. Ay na. So, si Mephiboset, naana karon, nagkauban na sa hari. For the sake sa atong time, paminawan ni ha. Ako rin yung basahon. Sa verse 8, og mipakita siya pagtahod og miingon kinsa ba kining imong sulugoon nga imong kaluy-an nga sama man lang ako sa patayng iro. Unya gitawag ni hari sa hari si Ziba og giingnan ang tanan nga iya ni Saul nga og sa iyang banay gihatag ko sa anak sa imong agalon og mag-umaka og ang imong mga anak og ang imong mga sulugoon alang kaniya og dada kaniya ang abot aron makakaon ang anak sa imong agalon. Apan si Mephiboset ari kanako ari magkan-anan uban kanako. Si Ziba may 15 ka anak nga lalaki og 20 ka sulugoon. So sa to pa si Ziba gihatag og sugo ni David. Sige, ang tanang yuta ni Saul. Trabaho ang abot ni ini ihatag ni Mephiboset. Naminaw pa ta? Kay malauna maguta mahuman basta makabalot, makabantay tang wala nang nag-focus ba. Malangay matagsamot ana kay baliko na po nato. Verse 11. Unya si Ziba maingon sa hari, buhaton ko ang tanan nga gisugo kanako sa akong agalon nga hari pagkanindot. Nga ang tanang Kristohanon maingon buhaton ako unsay gimando ni Kristo nga akong hari. Kabalo ka, daghang mga panahon nga ikaw mo'y Kristos imong kaugalingon. Kay ikaw ray gabuot-buot, ikaw ray gahari-hari sa imong kaugalingon. Busa si Mephiboset nagkan-anan uban sa hari sama sa usa ka anak sa hari. May anak nga lalaki si Mephiboset nga ginganlag Mika og ang tanan nga nakapuyo sa balay ni Ziba nahimong mga sulugoon ni Mephiboset. Busa mipuyo si Mephiboset sa Jerusalem og kanunay siyang uban sa hari inig pangaon pilay ang duha niya katiil. Kung mangutan ako sa imuha kinsas Mephiboset na anak kay katubag. Anak ni Jonathan, best friend ni David, kini si Jonathan anak ni Saul kanhing hari. Bakol ni siya og karon naa nagkaon sa kananan sa Haring David og ang ilang mga yuta kaniadto silang mga apuhan nahibalik kaniya og gitrabaho ni Ziba kauban sa iyang mga anak og sa mga sulugoon aron ang abot ihatag ni Mephiboset. Naklaro? Naklaro na to? Karon si Absalom nga anak ni David ni sokol ni David. Gi-assume niya giilog niya ang gingharian. That is why si Absalom nahimong hari ngadto sa ubang tribo sa Israel og siya na karon ang nilingkod sa trono gani ang mga asawa sa iyang amahan, puyo-puyo siyang amahan, iya sab nga gidulgan. Og si David mitakas, mipanaw, mipalayo siya og ayo kay di siya gustong makigubat sa iyang anak, di siya gustong mapatay niya ang iyang anak. Siya maoy ni palayo. Kauban niya ang banggiitang mga kasundaluhan o ang uban pang katawan ni panaw sila.
But niabot gayud ang panahon sa taas nga kapanahunan, ang kasundaluhan ni David, ang iyang tropa ug ang tropa ni Absalom, ang iyang anak nga nangagaw sa iyang gingharian, nagkagera na sila. Kini si Absalom buot niyang patyon si David arong mahingpit ang iyang pagkahari. Kinsa si David iyang amahan. Sa pagpanaw ni David ngadto sa layo, sa paggera sa anak og sa amahan nga si David og si Absalom, si Mephiboset wala mikuyog ni David. Shh. Naminaw pa ta? Si Mephiboset nagpabilin, wala siya ni uban ni David. Nilabay ang dagang kapanahunan, napatay gyud si Absalom ug ang tanang mga kasundaluhan ni Absalom ug ang tibok Israel nagpasakop na ni David ug si David mopauli na mobalik sa iyang gingharian ngadto sa Juda. Ug sa iyang pagbalik nakit-an niya usob si Mephiboset. So imagine na lang pila ka tuig ni. Nga si Mephiboset na ana magkanana niya, iyang gipahiluna tanan, gipaboran, gikaluyan, gitagaag mga sulugoon, si Ziba, gimanduan nga pagtrabaho, ang tanang abot, ihatag ni Mephiboset. Pero sa crisis, sa kapanahunan, sa kasakit ni David, wala siya may uban. Dili pwedeng magkuyog rata dire kay naay panalangin. Kung naay kagulanan, mag-uban sabta. Naka? Nagpabilin si Mephiboset. Sa pagbalik ni David, unsay nahitabo mga igsoon, kadinhita magtapos sa iyang pagbalik. Napildi na si Absalom, nibalik na si David, ngadto sa iyang gingharian. Unya, nakatagbo niya o nakita niya pagbalik si Mephiboset. Chapter 19, mahuman ako. Akong gipaningkamutan ni nga sa di pa mo alas 11 matapos data. Chapter 19 verse 24 to 30. Unom ra ni ka verse. 2 Samuel chapter 19 verse 24 to 30. Nanata? Maminaw ta kay mauna ni ang climax padung nata conclusion. Ningon ang Bible, chapter 19 sa 2 Samuel, verse 24, sugot at basa. Unya misugat sa hari si Mephiboset nga apo ni Saul. Nabalik na si David, ani, amen. Dugay silang wala nakita. Hugaw ang iyang tiil, tagas ang bungot, og nagkalago siya, kay wala man siya manglimpyo sukad pagkagiw ni David hangtod sa iyang pagbalik. Mauni ang hulagway sa daghang mga Kristohanon. Inigbalik ko niya sa atong Ginoo. Bisan ikaw nga niya dinig masande. Familiar na nimo ang winalihan ni pastor. Kailan na ka ni pastor? Sa kauban pa nimo ang hari sa bag-o pagkades Ginoo, gibiya nimo mga sala, naghinlo ka, imong gikonsekrete imong kaugalingon para ako sa Ginoo, makigkaon ko sa Ginoo, nako sa palasyo sa akong hari. Dini ko harianon ang ako ang kahimtang. Pero sa pagbalik sa Ginoo, unsa ka ha? Ug di man galing mo balik si Lord, ang kamatayon mo moabot. Ang pangutana sa pagbalik niya, harianon bagyapon ang imong pagpamiste, harian ang imong biste, dili nang pagpamiste nga pamalikas. Ang imong pagkinabuhi harianon ba? Ang imong batasan harianon ba? Ang imuhang limpyo baka nagbalaan pabata sa pagbalik sa Ginoo. Lin lang ang tag prinsipyo dinhi ha. Pag moingon ka nga okay ra na, imuha jud na. Pero moingon ko nga ako maglikay ko ana, ako amampod ni. Pero dita maghukmanay na lang ani. Kay aron lang nga sa pagbalik sa Ginoo mag-uban ta. But sultian lang gyud kanako. Sa pagbalik sa hari kanhi kauban sila. Ni kagyo ang hari pila ka tuig ang milabay sa pagbalik niya. Iyang naabtan si Mephiboset, niingon nagkalago, hugaw kaayo, wala nang hinlo sa iyang kaugalingon. Sukad nga nagkalagyo sila sa hari. Og ako ning makita
nga bisag niya ka sa church pero imong kasing-kasing imo nang gipalayo sa hari nga mao si Kristo, inigbalik niya or sa iyang pagdungaw nimo ron makit-an ka niya sama kang Mephiboset. Bakol na nga ta tungod sa pagpakasala, hugaw magpakahugaw og di pagyud ta maginlo. Ato na nang tulubagon unya sa Ginoo. Remember nga every time mo anhi ka ang pagtudlo dire og pagwali, walay lipod-lipod, ginasultian gyud ta og unsay angayan og unsay dili angayan. And sama kang Mephiboset nga bakol na unta pero gidala sa presensya sa hari. Naa siya nagkananan sa presensya sa hari. Ang atong pagkaon mga Kristohanon, mao ang pulong sa Dios mo ni ang espiritual og ni ata sa presensya niya. Sa iya unyang pagbalik, unsa kahay iyang makita inigbalik niya. Junas pa ba ni nga nagkinabuhing balaan, nagkinabuhi nga para sa Ginoo, nagkinabuhi nga para ra gyud sa buloton sa Ginoo? Or sa iyang pagbalik, garbo na kayo ka, hugaw na kayo ka, ang imong Dios kwarta, ang imong Kristo, imong kaugalingon na lang. I tell you, di na ko moingong biyahe na nga sala, kay ikaw mismo kabalo ka nga sala na. Ganahan ka nga ang imong kinabuhi kanunay rang makaluluoy ana. Ikaw mag-decide ka nga magpabilin sa sala. Pero kung nakabalo ka nga sala na, biyahe na. Nga naman, bisan pag magluhod ka gikan tagbilaran abot deres Cortes. Kung dili nimo biyaan nga sala, makaluluoy gyud gihapon kaayo ka. Pagbalik niya nakit-an niya si Mephiboset nga hugaw kaayo. No, lami kayong basahon ni asa na to? Chapter 19? 25. Og sa pag-abot niya gikan sa Jerusalem aron pagsugat sa hari, giingnan siya sa hari, nganong wala ka man muuban kanako Mephiboset. Kuyawan ning pangutanahan eh. Kung si Kristo inig-adlaw na nga mga tubang taniya, moingon siya, nganong wala man ka nakiglakaw nako? Sige ra kag simbag Domingo pero wala man ka nagkinabuhi. Wa man ka na uban ako. Tuwa man ka ni uban sa mga dili magtotoo. Tuwa man ka ni uban sa mga buhat sa dili angayang buhaton. Nganong wala man ka ni uban ako? Nganong wala man ka mikuyog nako? Nganong wala ka nakiglakaw nako? Nganong wala man ka nagbasa sa ako mga pulong? Nganong wala naman ka kini nga mga pangutana andamanan nato ni. Kabalo ka, si Mephiboset, ni rason siya, gilimbungan ko sa imong sulugoon, niingon manggudang imong sulugoon, nga naglagot ka nako, nangandam na unta ako nga mukuyog ko nimo, pero niingon man imong sulugoon, nga naglagot ka nako, unyan, hadlok man kong imo kong patyon. Inigatubang unya natos Ginoong Hesus, wala kay tawong pasanginlan, inigpangutanan ni Lord, nganong wala man ka nagkinabuhi, didtos kalibutan, nga nakiguban unta nako. Si pastor magod, kanuna na akong igon, magwali pa mo din ako ganahan. Si Brad magod, ako ray hukman. Gilutos manggo ko mo nang di na lang ko. Daghan kag pasanginlan. Pero sa pagkatinuod lang, hilabdan ka or dili, lutuson ka or dili. Kung nag-decide yung kang mo kuyog na ko sa hari. Kana nga desisyon, baroge. Pastor, palayason man kung di ko mo. Pastor, palayason naman ko nila. Dako kayong kwarto sa church. Tay mga sidlak atos likod, init to higdaan. Atong imong kaubang Kristohanon, bay. Pahigdaa ko da sa imong balay, bay, kay gipalayas ako, bay, kay gilutos ko, bay. Ayaw ka balaka, manghinlo lagi ko, mutabang kog bayad sa bill, ako ra po'y bayad sa kong pagkaon. Nga na, God! Napa mo? Pareha niya. Gipangutana siya ni David, nganong wala man ka nakiglakaw na ako, nganong wala man ka may uban sa hari, unsay iyang tubag? Si Ziba manggod, o si imong sulugoon manggod. Na? Basahon ako. Verse 26, mitubag siya, gibakakan ako sa akong sulugoon. Nangandam naman unta ako sa akong asno aron muuban. Kay musakay man gayud ako sanglit bakol ako. Apan giingnan ako sa akong sulugoon nga ikaw nasuko kanako. Apan ikaw kamahalan sama sa
anghel sa Dios, busa buhata kanako ang giila mong maayo. Ni rason siya no? Gibakakan manggid ko, kuan manggid ko. Ayaw. Focus ra ka sa hari. Uban ka sa hari. Kung ang hari na imo ingon nimong ayaw nag-uban, aw kana na. Pero mga tao rin mo ingon nimo nga ayaw. Sunod ka sa hari. Kay dili man ang tao may mong sundon, ang hari man nga mao si Kristo. Amen. Tanawa ko sa isunod na itabo. Kay ang tibuok banay sa akong amahan patyunon sa akong agalon. Kisa yung kipasabot? Si Jonathan o si Saul. Iyang amahan o iyang lolo. Apan ako imong sulugoon, gimbutan mo nga mosalo ka nimo sa imong pagkaon. Wala ako'y angay pang pangayoon sa hari. Verse 29. Giingnan siya sa hari, nganong naghisgot ka paman mahitungod sa imong kaugalingon. Nakahukom na ako nga ikaw og si Zeba maoy magbahin sa yuta. Paminaw ha? Muna akong giingon, hinumdumi to si Zeba kay natay pagtulunan na ni. Si Zeba, nagtrabaho lang gyud siya para sa nga galon. Wala siya maghuna-huna ngay mabalik di ay David. Ang katigayunan sa iyang agalon maiyahatanan. Panarbaho ra ta diha sa Ginoo. Amen. Kaya ang Ginoo mao'y atong agalon og siya tag-iya sa langit ug sa yuta. Ingon siya sa Hagay 2:8, silver and gold are mine. Nangandoy ka mausog sa kinabuhi pero dili ka magtinalong sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Unsa man na? Paswerte. Wa ka nangandoy panalangin, paswerte na. Tanawa si Zeba. Naggira na ang gingarian, nagbatinudaan nagyapon siya, nagatiman sa sugo nga magtanom siya sa kayutaan ni Saul para sa apo nga si Mephiboset. Og ang tanang abot, kuhaan nila silang pagkaon og ang tanan ihatag kang Mephiboset. Si Mephiboset buhong kaayo na niya tanan. Pero unsa ni tabo? Nagkalago hugaw kayo way atiman. Posibilidad nga ikaw ug ako naanimo ang imong gikinahanglan pero espiritually nagkabulingot na kaugayo, nagkaugaw na kaugayo nga naman wa ka nakiglakaw sa hari. Nakasinabtan na ita? Mahuman ako. Verse 30. Apan si Mephiboset miingon sa hari, ihatag kang Zeba ang tanan kay igo na kanako nga ang hari nahiuli sa iyang balay nga walay kabilimgan. Dinita tapos na ta. Una, aritang Ziba, no? Unsay giingon ni Mephiboset? King, ayaw nagtungaa ang ako ang mga kaari-arian. Nga imong ihatag pa ni Ziba, niya magtunga mi. Tanan nga naan ako, ihatag na ni Zeba. See? Humang matinudaan lang tagbuhat sa unsay gisugo. Napaka diha? Amen? Sa atong kaugalingon, unsa man? Si Mephiboset gihatagan niya dakong kabililhon ang hari kaysa sa iyang kabtangan. Ikaw ug ako. Asa may bas bililhon nimo? Ang hari nga mao si Ginoong Hesukristo or ang imong pangwarta? Muna sige ko gingon, pag Sunday, sirado ng tindahan, ihatag imong kinabuhi sa hari. Amen? Nangandoy tang mag-uswag ta, mulambo ta. Pero ang pagpasalamat o pagsimba sa hari, dili nimo ihatag kay imong gamiton na nga adlaw, kay mangwarta ka. Muuswag ka? Sa imong kaugalingong panglanta, muuswag ka. Bisag unsa ka kabuhong. Inigdungaw sa hari nimo, magkabulingit ka. Inig-anhin nimo, hinluan ng imong kuko sa pulong sa Ginoo, spiritual. Bistihan ka, badlungon ka, tudluan ka, bistihan ka, langit nun, harianon, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Hilamusan ka, brasan, lugdan o gayo sa pulong sa Ginoo, inigsimba nimo. That is why, ayaw ka kapangluod kung sultian ka ni pastor. Nara ba ko'y usa? I do not mention any names kay. Ang ngalan raman ni Kristo ang iwali na to, Dre. Simple raman tong akong gisulti niya, wala pag yo'y tono. Niingon lang yun ko, nindot na yun ni. Kaya ang kaniadto'y mong gipangandoy, gihatag sa Ginoo nimo. Kaya niingon ka nga, kini babag sa imong pagpangalagad.
So kuha na ni Lord ang babag. Nganong dili naman ka mo alagad? Naa kay naingnan diri sa church. Pangita og simbahan, pangita og importante ikaw, imong asawa, imong pamilya, tibok pamilya, makapadayon mo alagad sa Ginoo. Og naa kay naingnan. Ikagool di na nimo. Di ikaw nalay badlong sa imong kagalingon. At tubang ka sa amin ba, sagpaon ni mo imong kagalingon, ikaw ba pag tinarong sa imong kinabuhi? Kaya di naman ka pabadlong. Di ka na nabadlong, sulti ra, wapag yung tuno. Kaya ka nang maghuna-una, bitaw tas kalag. Nga kung walay pulong sa Ginoo, murag si Mephibosheth. Amen? Nga mahugawan. Masa may ikasuko? Masa may ikasuko, ana? Dili na gani ko mo istorya o personal kay basig na ay tuno. Magbasa ka ba? Labi na, wala ko nakabalo nga kanang kapital tanan nga pag-type sa pag-chat or pag-text, suko din na. Sa to pag maingon dito, maayong buntag, mga igsoon, God bless you. Nakakapital tanan. Di, basahon ni mo to, mayong buntag, God bless you. Wala yung man na ituno. Wala po kakabalos kasing-kasing sa... Wala po kakabalo man. Now, karon mga igsoon, mamalandong tagayo, unsa ka man, inigbalik sa Ginoo. Makiglakaw ba ka? Nakasiparate bagihapon ka sa butang sa mga kahilayan, kalibutan ng mga buhat? Imong gilain, imong kaugalingon para sa Ginoo. Naghinlo kasi imong kaugalingon, matag adlaw, nagbasa sa iyang mga pulong, nagmainang puon, nagamping sa imong isig katawo, naggunit sa gugma sa Ginoo. Or mura kag si Mephibosheth. Bisag kinsa na lay, si kuan manggod gibakakan ko, si kuan manggod napandol ko, si kuan manggod, mura kag si Mephibosheth. Bakol na gani tungod sa sala, wa pa nagtan-aw sa hari kay tuwa nakapoko sa tawo. This time before ka mo pauli, pamalandungan inigbalik sa Ginoo unsa man ka, or inigkatapos sa imong kinabuhi unsa man ka. Pamalandungan na before ka mo pauli mga igsoon. But ako nag-ampo nga sa kalipay o sa kasakit makig-uban ta. Nagpasan sa cross si Kristo nga atong hari, pasan putas atong mga pagsulay, mga problema, padayon nga lagad sa Ginoo. Makig-uban sa hari sa iyang mga kagabugaton. Kung nasas kasubanan, ato pong lahutayon ang atong kasubanan, malagad gyapon ta. Kung nasakitan siya kay gisi-gisi iyang panit sa mga bunal, kita pod may mga balatian, nagpadayon gyapon, makiglakaw sa hari. Kay mo ni pagpakita nga tinuod kang iya nga anak sa Dios. Amen. Kining tanan ang mobarog dire kay magwalis pulong sa Ginoo para sa Ginoo, ikaw ni anhi dire naghatod sa imong kinabuhi, gibuhat nimo na para sa Ginoo, nagtrabaho ta bisag unsa itong trabaho gibuhat nato na para sa Ginoo, walay atoa. Mubadlong ka, buhatan na para sa Ginoo. Nakasinabtan na lagi ta. Ang Dios magpanalangin natong tanan mga igsoon. Magampo ta. Ginoong Dios, salamat kayo Ginoo sa imong mga pulong karon. Nagsaad ka nga mobalik ka sa dili madugay. Nagandam ka. Sa diyang makaandam na ka, nagingon ka nga mobalik ka. Kay ang imong pangandoy Ginoo nga makauban minimo kung asa ka. Salamat anak Lord nga moabot gayud og sigurado nga moabot ng panahon na nga makauban mi nimo diha sa imong gingharian. Salamat sa imong paglukat kanamo pinaagi sa hamili nimong dugo. Salamat usab kaayo Ginoo. Asama kang Zeba, usa ka matinud-anon nga sulugoon. Wala siya magtuo nga ang tanan nga gibilin sa iyaha mapaingon di ay siya sa iyaha tanan. Tungod kay ang hari man maoy magdesisyon. Kami usab. Kung unsa imong isulti kanamo, gisugo kanamo magbuhat usab kami. Ug salamat kay Ginoo. Bisan bakol kami sa mga pagpakasala.
Bisan nagkahugaw kami ayo tungod sa among mga batasan. Apano Ginoo, salamat nga ikaw nagaputli kanamo sa imong mga pulong, nagahinlo kanamo. Og sa imong pagbalik or sa amo ba Hinuong pagbiya aning kalibutana, dili nimo madungawan ang among mga kinabuhi nga hugaw. Well done, good and faithful servant. Mao ni gusto namong madungog. Apan o Lord, walay nakahimo ani gawas lamang kanimo o Hesus. Ug mausab nga ang among pagkamatarong maanaa lamang kanimo, Lord Jesus. Salamat Lord sa imong mga pulong. Nagaampo ko sila nga maabot niini pinaagi sa social media. Ilabi na ang among mga kaigsuonan nga tuas layong dapit bulag sa ilang mga pamilya. Salamat kay Lord nga imo silang ampingan, hupayon, dasigon, ligunon sa ilang pag-inusara. Punon nimo ang ilang kasing-kasing Ginoo sa mga pagdasig og sa imong paghigugma. Salamat Lord sa tanan nga niya karon. Bag-o man or naguna sa mga pagpangalagad, we pray nga nigbalik sa among hari nga mao Ginoong Hesukristo. Dili sama kang may Mephiboset, kundili hininluan sa imong dugo, gibalaan og imong bulag niining kalibutana. Mauna ang imong makitaan sa mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Bless your people through your word. Holy Spirit, trabahoon nimo ang kasing-kasing o huna-huna sa kada usa pinaagi sa imong mga pulong. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ni among mga pag-ampo o pagpasalamat sa pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Manindog ta mga igsoon.